Bueno, mga kapaglaom, mga kaigsunan, maing buntag, maing udto, maing gabi, tibuok kalibutan. Ay diin nga kamo nagpaminaw ni nga atong manong paguting kay sa kamaturan. Atong ipasalamatan ang tanan natong nga mga sponsor, labi na ni Robert Maluya o Andy Cabil, Sir Joklan, Sir Dandoy, o sa uban pa nato nga mga sponsor sa atong paguting kay sa kamaturan kapaglaom. Karon higala atong pagatun-an mga kaigsuunan, kining pasabot mga higala sa gitawag nila og purgatorio, no? Oh, atuning tun-an mga igsuon na pans dili pa pagampo sa tahigala. Dalaygon may mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Sa imong paghatag namo kay gayunan ug panangini ang tanan namong mga suki nga mga tigpaminaw. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, atong tun-aning may tungod ining purgatorio kay matud pa sa atong mga amigo nga naa gyud purgatorio. Bisan og di pa masulat sa Biblia naa gyud purgatorio. Tungod kay duna sila gipangbasihan mga higala nga naa gyud purgatorio. Mo ni usa nga atong gibasihan nila, no? The suffering souls in purgatory. Unya ila po nang basihan sa Makabiyo. Makabiyo chapter 12 verse 46 nag-ingon atong basahon. Therefore, it is a holy and beneficial to pray on behalf of those who have passed away so that they may be released from sins. Ato pa, mao na ilang gibasihan mga kapaglaom. No? Gibasihan nila nga purgatorio yun. Oh, nga naa gyud purgatorio. Unya ila pod nga gibasihan higala ang Pinadeg 21:27 nga ang makasulod sa langit kadto lamang mga walay buling. Katungo ng mga gamay-gamay ra og kining mga sala adto to sa purgatorio. Unya ibasa po nila ang unang Korinto 13, atong paon naman. Unya ila pong gibasihan higala kining Zacarias 13:8-9, unya unang Korinto 3:15 nga latas sa kalayo. Nya ato ba hibalon higala unsay kalayo suma sa Biblia. Okay. Unya Pinadeg 21:27 ug Mateo 5:46 ato ning pagbasahon higala unya. Makabiyo ato namang gibasa. Therefore, ato pa conclusion, it is a holy and beneficial to pray. No? Kining maayo gyud igsuon niya adunay gitawag og pag-ampo, no? In behalf of those who have passed away so that they may be released from sins. Para makuha ang sala. Ya, ang sa may gipasabot ini Brad Jerry, yo sa Makabiyo na apabay giingon diya sa Biblia kay sa 66 books wala ang Makabiyo mga igsoon. No, wala. Kay nga naman ang giingon sa balaang kasulatan kung atong tun-an gyud may tungod sa kamatayon. Once ang tao mamatay na, diya ra kutob. Kung imong basa ng Pinadeg 14, 13, 13, nga ang binuhatan niya mukuyog ngadto kaniya sa iyang lugdanan. But pasabot higala nga kung tun-an nato ang unsay kalag, ang kalag higala sumala sa Genesis 2:7 mao ang tao. Gininhawa, no? O nang gininhawa, above plus ginhawa equals living soul. But pasabot, dili magkasumpake ang bersikulo. Kay ang soul na ang gipasabot igsoon, dili kay gitawag og human sa pagkamatay sa tao, ang iyang kalag nagsuroy-suroy. Gitawag nila og the suffering souls in purgatory. Mo na nga duna sila kalag-kalag. Kanang ilang pag-ampo, no? Mga pag-ampo nila nga dunggon,
nga katong mga buliyagon nga mga parinte, mga buliyagon nga mga igsuon nila, uban pa makuha to. Sumasa anong Korinto 3:15 na ang kaluwasan latas sa kalayo, munang makuha sila sa kalayo. No, ang apan na kung magisgot tag Sol kining kalag sa Biblia gyud niya termino nga kalag gikan sa abog plus gininhawas Ginoo equals kalag nga may kinabuhi, living soul. Ato pa dili magkatakdo mga igsoon. Kay ang soul ang ipasabot din na kitang mga buhi. Was mamatay igsoon sumala sa Ecclesiastes 12:7 ug ang iyang lawas mubalik sa abog sa yuta ug ang iyang gininhawa mubalik ngadto sa Dios. Wala moingon moadto sa purgatorio. Oh. So, kung tama bang inyong gisulti, ang Ecclesiastes 12:7 mingon unta nga ug ang lawas sa tao mubalik sa abog sa yuta unya ang iyang espiritu moadto purgatorio ug iyang espiritu modiretsog langit. Wala mubalik ngadto sa naghatag kay siya ang naghuyop sa gininhawa ug katong gininhawa nga gikan niya wala kadtoy sa labutan. Mapamatud-an ba Brother Jerry? Yes, mapamatud-an. Oh, Ecclesiastes 9:5 hangtod 6. Kasi gingon, ang mga buhi na sayon nga sila mga matay apan ang mga minatay, ang mga patay o namatay wala nay nasayran, mawala ng gugma, mawala ng handumanan, mawala na kanila ang tanan. Dimudo mga kaigsuonan, dili magkatakto, no? Di gyud siya magkatakto. The suffering souls in purgatory di magkataklo. Kanang gingon las Benedict 21:27, wa po na magsulti nga iadto sa purgatorio. Wala. No, wala mga igsoon. Basin kining Matthew 5:26. Atay Biblia mga igsoon. No, ito ning basahon. Matthew 5:26. Mo may problema og naa gyud kay iya kini ato. Oh, Biblia. Problema na. Biblia lang mga kaigsuonan. Iwato na ito higala. 5:26. Sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, nga dili ka nagayod, unya makagwa gikan dito, hangtod kabayaran mo na ang katapusang sintabo. Mo ang purgatorio, di gyud makagawas dito, kung dili gyud mabayaran o kabayaran mo na ang katapusang sintabo. Kung sa may gipasabot rin mga igsoon sa Mateo 5, nagisgot kinihigala sa mga tao nga nagapasipala og mga istorya. Nakuanggol ka, buang ka, may perno. Niagom sa kalayo, gamay rin nga mga kwan, di ba? Kaso, kuanggol ka, buang ka, wa may matog purgatorio. Buang ka na. Dito de impierno rin. Impierno ang ipasabot, igsoon. No? Kung mamatay siya nga nag-bully siya sa iyang isig katao, waiting na siya sa impierno. Wala mingon waiting sa purgatorio. Impierno ang ipasabot direksyon sa Mateo 5:26. Karon, dili ta kagawa mga kaigsuonan kung dili kabayran. Karon panahon na igsuon, no? Oh, karong panahon na higala. Bisa kung saon na to og kining analyze igsuon. Ni apata na bilanggo na sa kalibutan sa pagpakasala. Kung dili nato ni makuha higala, dili ni kabayran, dili nato ni mahinulsulan, di kita kagula ining sala. Gitawag kini bilangguan sa sala. Termino sa Biblia na Roma 8:2. Kamo ni bilanggo diha sa sala. Oh, but pasabot dili na siya higala, no? Purgatorio. Dili na siya purgatorio. Muna ang ilang ipasabot nga dunay gitawag og all sin o all sin mo ilang gigot. Nya Bisaya kalag-kalag. All souls sa to.
Excuse me. So, no, pero sige lang, kay ilam sana. Pero ato lang gituki gyud sa Biblia, kung tinud ba nga dunay purgatorio. Walay purgatorio mga igsoon. Kaya kung doon na pa'y purgatorio, ningon ta si Ginoong Hesus, nga ningon ta ang Biblia, nga sa diyang mamatay ang tao, balik sa abog sa yuta, o ang iyang kalag o adtos purgatorio. Kay linisanan ka na, no? Nya, matupas Biblia ang tanan nakasala. Nato pa, malangit. Puro purgatorio. Pero wa maglitok ang Biblia igsuon o purgatorio. Kita-kita rin galitok ana higala. But pasabot, tradisyon, dili biblical, unbiblical higala, mga kaigsoon. Kung kanang teksto nga ilang gipagbasa, ginahaom-haom na kung dili na mo igipasabot higala, mga kaigsoon. Dili na mo igipasabot. Mo na nga, kung mayroon taog the suffering souls in purgatory, kunya basa pag Makabiyo, magkasumpaki. Nga naman Makabiyo, ang pugukas minatay, no, ang pugukas itong na pass away na, no? Pass away itong na mikalagyo na, nipanaw na. Nipanaw na. Muna bitaw nga, ang Makabiyo, mga kaigsuunan, wala maapil sa King James Version. Kay wala makatakdo ang ubang bersikulo, magkasumpaki tungod kay wala madawat ang Makabiyo. Pero nagya po'y makutlo ni mo diyan, no? Pero dili siya kay makasumpaki tanawa ang ilang purgatorio, ang ilang namatay, pwede ampuan. Pero sa Biblia, mga kaigsunan, mag-ampo ka mo sa inyong mga igsoon, sa mga buhi. No? Yan naman, mukuyog naman ilang binuhatan. Kung dautan sila, dautan kuyog. Kung maayaw sila, maayaw kuyog. Wala, maingon, nga muditso sila purgatorio. Ang giingon gani sa Matthew 5:26, nga kabayran, pero katong ingon nga, buang ka, ditso impierno, wag ingon diya nga, ditso purgatorio. Wala. Usa, klaro kayo mga igsoon, tataw ka. Dili gud kapasar, dili gud kapasar sa Biblia ang pulo nga purgatorio. No? Dili gud mga igsoon. Muna nga, suri lang yung kaayo sa mga Katoliko na di gud makapasar ang purgatorio sa Biblia. Kaya once imong ipapasar ang purgatorio sa Biblia, magkasumpaki ng Biblia. O sadyang mamatay ang tao, mawala na kanya. Ano, magtuwa mas purgatorio. Ano, tuwa man dito nga, ato pa makahibalo sila nga, ini ang likod din. Mawala na kanila ang ilang unang-una, mawala na kanila ang gugma, mawala na kanila ang tanan. Muna, dili kapasar ang purgatorio, kaya mawala naman. O, pag-antos sila dito, kaya ba sila, magkasala sila. Wala mawala ang ilang unang-una. Di madawat yung sabi sa kusaon yun. No? Muna nga, may pahingon mo, mga kaigsunan nga, dili ni biblical sa amo laning opinion, sa amo laning pagsabot, kining purgatorio. No? Muna, ang ilang saligan tekstos, kaduang Makabiyo, 12:44, 42-46, o Zacarias 13:8-9, na unang Korinto 3:15, Pinilig 21:27, o Mateo 5:26. O. Pero ngayon sa Biblia, kanang balaan, iingon di igsoon. Sa Pinadayag 14:12, ano yung agdaanan sa mga balaan? Sa mga nagbantay sugo sa Diyos o sa tinuod ni Hesus. Ang mga balaan pasado igsoon sa nagtuman sa sugo sa Diyos. Dili kay nagtuman sa itawag higala o tradisyon. No? Salamat lang yapon ta nga naay lang program ana igsoon. Ilan man ang program kanang nagkalag pa din na kay tungod kay nagtuo sila nga ang ilang mahal sa kinabuhi gigapos dito sa bilangguan nga mao ang purgatorio. Hindi ba daw sa mga igsoon? Sorry na lang gayo, di ko siya madawa. With igsoon, nagiti panahon, salamat kayo sa inyong pagpakiguban at magingon. Wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuan kundi pagdapig sa kamatuan. Thank you very much sa tanan nato. Igsoon na nagtanaw ang Diyos
magapanalangin kanatong tanan. Tigana. Thank you.